nga nagpamantay sa atong isig tao. Mauna mahigala. Kaya inalang ko ipambit may ison. Gini sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 4. Akong pagkabasahon na rin ba ison. Unsa pag-ingon sa imong isig katao, abi, kuhaon ko kanang imong puling nga naa truso sa imong mata. Huwag ka makalilisang may so. Maot, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Mo kini mga igala ato kini ipambit sa versikulo 3 nagingon dire, nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao. Okay, anong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, may ison? Apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. O kini may ison. Usahay or realidad yun o kinaiya sa tao may ison nga kusog ta magkakita o magabantay sa mga sayop, no? Ining puling may ison ulog ka na yung sayop sa atong isig katao may gala. Kusog kayo ta na makabantay gani dili na ito mabantayan kung buutan ba ka na nga klase sa tao. Pero pag ingon na nga sayop may ison, ato nang balik-balikon, ato nang dili ra makita. O niya, malimtan na nato kung unsa siya, buutan ba siya nga klase sa tao? O nga may gala. Pero nag-ingon diri, sa dili paday ka mangita o manguha o puling sa imong isig katao may gala. Kuhaa o sa ang troso nga naa sa imong mata. Magisgot ang troso may igsoon dito sa Mindanao. Sa kana sa kapunuan na siya may gala sa kahoy nga dako taas. Kung kay gamito ni sa mga negosyante, ang uban himo na ng tabla o unsa na siya. Ang uban himo ang posporo. Ay mga high-tech man sila dito. Maunay gitagaan o kuan may zone. Kahulugan. Kung imo manaon puling may imong nakita sa imong isig katao, pero ang troso nga nagbabag sa imong mata wala na nimo makiti. Unay gingon diri sa Biblia, kuhaa una na usa ka manguha og puling sa uban. Huwag ka makalilisang may gala. Kumaunay pinaka-importante nato may ison. Kung nato ningong baron, mo to kaganina akong gingon nga nakakita tag sayop sa atong isig katao. Ug dili yun na nato malimtan. Mas malimtan pa nato kung unsa siya nga klase sa tao, tarong ba na siya? O, imposible man gyud og puro gyud sayop na iyang gibuhat. So, posible gyud nga naa gyud ko'y tarong nga iyang nahimo. Pero kanunay yun na ito mahibaluan o mahinumduman ang iyang sayop. Pero unsa ka po da? No? Makakita man ta og puling o sayop sa atong isig katao. Ug ato kuno pong tanaw na tong kaugalingon mga igala. Wala pa ka po tayo sayop? O labaw pa ka
imong isig ka tao. Mao na ingon maigsoon, panamini usa ang imong kaugalingon. Basing nagkamuritsing na nang imong dagway, usa ka manguha og buling sa imong isig ka tao. Una nga kining pulong sa Ginoo maigsoon, kung ato lang yun sabton o paminahon, sakit-sakit ni siya, pero makatabang nato sa pagbago sa atong kinabuhi. O ni siya maigsoon. Mo ni nga puno nga ang pagpanguha og buling sa imong isig ka tao maigsoon. Unaha og kuha ang truso nga naa sa imong mata. Usa ka manguha, mangureksyon sa imong isig ka tao. Muna, nagsulti diri sa Mateo, kung doon na kay Bible ya may gala, basing nangingong kagatumok-tumok diri, ano yung Bible nga akong gibasa, makita niya sa Mateo, Kapitulo 7, versikulo 4 paingon sa 5, o sugda di ay sa pagbasa sa 3, Kapitulo 7, versikulo 3, paingon sa 5. O na yung mga igsoon, muna nga ayaw ka sige o pangureksyon diya, unahag koreksyon ang imong kaugalingon. O ni ang purpose ani may gala. O ni nga angay ni nato inuktukan, dili kay magsigil ang tagyawit din na lahi ang atong gi sumsuman, mga isig katao nato, pero mismo ang atong kaugalingon wala na nato tanawa kung unsa po ta, unsa nagyud kata ka anghel mga igala. Ha? Mauna nga importante ani nga atong panaminon evaluito na to atong kaugalingon, basig labaw pa ta sa atong gisigihan og saway nga isig katao. Mauna ang purpose ani maigsoon, ayaw pagsigig panguha og puling sa imong isig katao, unahag kuha ang truso nga nasa imong mata. Truso maigsoon, perti ka dako na sayunan nga ng truso gababag na sa imong mata, nya nakakita pag yung puling diya sa imong isig katao, wa nimo makita ng truso sa imong mata may gala. O nag-usa ng truso diya, usa ka manguha og puling sa isig katao. Mo ni ang pinaka-importante may gala. Mo na kung ako gikaw, challenge din nato, dili ni ingon nga sa kinsalay atong sawayon, kung dili atong kaugalingon mismo, sawayon nato ni aron makorekta. Dili kay ay magsigilan tagpamantay sa atong isig katao. Mo na may gala. O kining kasulatan, walay si bisan kinsa nga giigo ani. Wala ko magtumbok og kinsa. Ang importante ani, naghatag og mensahe ang Biblia ngari kanato. Pagkoreksyon sa atong kinabuhi. Nagdepende ra ni maigsoon kung ikaw ug ako modawat nini o dili. Mo na nga angay ni nato hinuktukan. Kung gusto ta malangit sa ulahing mga adlaw. O talay ko na